Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. At pagtagal may gilatunduga mga hisgutanan rong buntaga makaigsunan unya nadto day milabayng Sabado kasamang alan unsa bang hitabo aday nga or milabayng Domingo didto sa inyo sa lalawigan sa Bohol. Usas mga lungsod dito nga kining gitawag Binunido Bohol. Nahinumdum ta ining Binunido Bohol kay kadtong ilang mayor diha gipatay ito, gilabay sa dagat. Kadto si Gisela Buñuel, hinumdum mo, Gisela Buñuel, 2017 to mahigala nga panghitabo. Mao to nga hinumdum kaday nga si kon pa man to si ang ilang PNP PRO7 chief ato mo Stalinio pa. No, diri ang mahigala itong gipadayban to mga divers dito mga kaigsunan. Straight to the point. Pagsuta og asa na ba ning patayng lawas ni Gisela Buñuel. Nga usa ka piloto kanhi mahigala sa eroplano unya nahimo mahigalang mayor sa Bohol kay gipangasawa sa ni board member Nino Buñuel. Og unya naunsang hitabo nga away magtiayon mamanto mahigalay ato nakuha sa report. Og iyang gipatay unay ni iyang asawa matud pa daang silos og uban pa mahigala tong base sa report, no? Although ata mahibaw may galag unsay gyud na probahan ani sa husgado atong ihatag sa husgado na mga higala ang paghukom, pero mao ni ang background ining Binunido Bohol mga sukin tigpaminaw nga ilang mayor gihagbong dito sa dagat. Unyang gipasinginlan ang banar sa mga sukin tigpaminaw. Karon lain na po ni mahigalang na butang ni balita ning Binunido Bohol. Lahi ni mga higala kay dili asawa mo'y namatay ani kundili ang manok na pula mao'y namatay mahigala tigbakay. Ato lang ning agi katawa mga sukin tigpaminaw. Girundas kapulisan at milabayng Domingo ang tigbakay mahigala dito sa Binunido Bohol nangadakpan ning 22 ka mga tao apil sa nadakpan ang ilang vice mayor. Astila na unsa naman ang kalakiha taon. Ang Vice Mayor sa Binunido Bohol nasakspan mga higala sa akto nga didto may pagsinggit-singgit mga higala og city jess sa manok na pula. Sakpan gyud sa atong kapulisan. Pinaagi mahigala sa nila ni Police Major John Karen Escobar, ang pango sa Provincial Intelligence Unit sa Bohol Police Provincial Office BPPO nga mga nasakpan ni sila mahigala kauban sad ang Binunido Police Station gamoy ni Ronda mahigala Tigbakay sus ato Tigbakay mahigala ang Vice Mayor dito sa maong lungsod apil o kasikop wa makadagan kasamang alan nakalitan sila pagtungas mga pulis may pagsingit-singit pag city jess. Sila makabantay sikop naman di ay astilan mahigala Vice Mayor sa lungsod sa Binunido nalakip ni sa 23 ka mga tao nga nasikop sa pagronda mahigala anang adlaw Domingo ni alas 11 buntag kadto maong Tigbakay. Unya lakip sa nasikop mga higala ang usa ka barangay kapitan o barangay konsihal. Sus Ginoo ko. Ang mga nasikop sa kapulisan atol Tigbakay waylain si Binunido Vice Mayor Ramon Arsenal. May buntag ni mo diha Vice. Ita ning sitwasyon na ikaw maoy ikaduhang leader na mong lungsod nya ikaw man apil man kadto Tigbakay mahigala matud pa sa report nga nakuha. Vice Mayor Ramon Arsenal
56 anyos nga taga Barangay Estrella. Unya lain pang nasikop si Mandawa Barangay Captain Patrocinio Boniel. Straight to the point. Ayun man mga Boniel naman diha mga higala ang binunido. Sikop sad mga higala sa Tigbakay. May pagsinggit-singgit may higala City Jess. Laing nasikop Mandawa Barangay Konsehal Joby Boniel. Straight to the point. Sus, duha ka mga Boniel mahigala. Sikop. Si Kapitan Boniel nadakpan sa kapulisan yadtong ikaduha niya kadakpan nun atong buwan sa Nobyembre mahigala. Nadakpan sab ni. Karon nadakpan na sab mga sukid ti paminaw paita. Sila mahigala ang mga pulis nga mga nakasikop. Ang pangu sa Provincial Intelligence Unit sa Bohol Police Provincial Office, Major Jan Karen Escobar, matod pa nakakuha og duha ka mga manok nga mga igtatari nga pulo samaran kay naglupad to mga manok mga higala dito astilan na samaran mahigalang manok na pula. Nakuha ang duha ka mga manok nga pulo samaran nga dito mahigala bunay mahigala tari sigig sabong mga sukit ti paminaw mga tao nagdinaganay pero nasakpan gyapon mahigala ning 22 kabok pastilan. Ang ebidensya sa kapulisan nga nakuha kining duha ka manok nga maoy pasabong mga higala pulos mga samaran og na 2,000 pesos nga kwarta sa nagkalain-laing nga denominasyon isip ebidensya niining mao mga higalang Tigbakay. Straight to the point. Sakpan gyud mga kaigsunan sa akto. Paita ng Vice Mayor ka masakpan ka sus na unsa. Pero mo lagi ni mga higala kining mga Pilipino no mahilig kay sugal. Ini mga surtres bitaw hasta ni mga kuan mga higala grabing sinugal ay. Napon hinoy illegal ani nga sugal. Kanang gipasugdahan species o napoy mga illegal. Ini mga Tigbakay illegal ni. Pero para nako dai bisag legal o illegal, di gid maayo ni sugal Di maayo, no? Maligal o illegal. Samot naga illegal mga sukit Tigpaminaw. So kining sitwasyon na illegal man ni mga higala nga sugal Tigbakay man ni mga sukit Tigpaminaw. Pero mo lagi na hasta ganin mga kuano makadaot man ni mga higala. Kinini ang hasta ganin kuan gani kinini ang online sabong. Kana mga online sabong lan utro sa nang sus dako agasto anay nana Nagha mga sugarol mga higala mapurdoy kayod. Apil-apil kana mga kuan. So, kini sugarol gyud mga higala. Kini ilang sugarol gyud ko na ilang Vice Mayor. So sugarol gyud ko no mga higala di nakasulti nako dire. Di gyud mabuhi may galang ko ano dili makapanugal. Ni amay nakasulti nato mga higalang taga Bohol, di lang siguro nako nganlan. Basi di mo sugot nga mapahingan mga higala. Diya po ilain nag-text na totong amigo. Attorney may buntag ang nag-lead ana si Police Major Jan Karen Escobar. Escobar. Katong gilabatiba ni Governor Gwen ni adtong pandemic. O ba? So okay. Mao ni mga higalang ko ana. Itabo aso gironda dito sa Bohol pero sugarol gyud ko ilang Vice Mayor diha. Ngano man ni mga tao sa ganahan sa mabutar mo anang sugarol? Basig isugal ng kaban sa katauhan din ng kalakiha. Itaw sugarol ng Vice Mayor Palandaan di mo sundog ng uban mahigala na daghan ay disgrasya ini mga sukid Tigpaminaw daghay maawayan sa asawa aning kalakiha. Napadaan sa sabungan may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula ang salpukan, manok na pula.
pala biglang tinamaan, naggaywang-gaywang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. So good morning nimo da, Vice Mayor, ha? Bin Unido Bohol. May bahay. Vice Mayor Ramon Arsenal. Good morning, Vice. Unsa ba to atong sesyon nga to amas buwangan? O amas tigbakayan? Darling, I'm sorry. Ako'y hinoldap ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maluko, kinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala, siya sa taekwondo. Amay daghang mga mahiligon og manok, siguro alang ninyo adto mo sa legal or baka siguro alang hindi mo madakpan. Natirin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo. Astilan mahigala ning sugal-sugal lagi Nanay Rose Basadre, mo nay nakaparat og kini mga sugaron. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y hinoldap ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maluko, kinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala, siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo, sa Straight to the Point. Ang puwersa sa DYHP aramin sa bagos kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinag-ispagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Justisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok, sa Straight to the Point.